naghahandog ng Hello guys, good afternoon. And it's me na naman, Junjun Oliver. And again, welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. Yes. So, karong palisa guys, padong data sa ilahang Mayura. Kaya sila ni Aisa. Si Mayura magkuhan ko no, maglatik ko no me. Kaya ko nagkulo na to sa matang solongon. Na nagdako, nagpalit ko og sentral ng kilo. And then nagkamulot ang drive. Hinahinay ratag drive kay ay daghang pong kahinagbo. So padong na ta, hapit na ta mo abot. Hinahinay pag ko ginambukuan Sprite. Grabing kakuan, grabe ka init. Basta daag sentral lang mong pinalit. Nagpalit ko og 2 kilo sentral kay maglatik ko no me. So tara guys, kay hapit na ko maabot dadto. Aron mag-concentrate po kung drive kay itong aso na. Okay, bye-bye. A few inches later. Ginukog Kabadyo! Aron na ko ang kabadyo! Santiago. Hiya! Tikinik! Okay, sakay na! Ready! Hiya! Ngano may yung saging na karang dito naman. Hoy! Nansa naman ang Aisa! Ara maning ka! Dijo! Ara sining ka Dijo ning saging ha! Usak! Sus Ginoo! Baba ka dyan. Hindi ko anak, bunga na sa paan, kanang may... Di! Abak ka? Hay! Abak ka, bunga na abak ka na na Kani ba kani? Tumubod ko yan. Bunga sa abak ka. Mukhaan ko. Makaagyan ko rin dyan. Mukhaan ko. Kasi yun o. Tam es. Usaraman ka doom. Ang Hakto ng lando igat. Ala grabing gagmada, take to. Wawan! Simba ko. Tikto ko no kay Mamaon. Opposite sa hampuong. Kaya naman Dijo! Dijo nga saging. Kaya naman tong tik-tik. Tikto na naman tong tik-tik. Nahurot na ako sa kuan, sa ka bulig. Grabe lang bulig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam kabuok daw. Masana nga dani kaning sipi. Liwat ng taon ni nakang sundan. Ilan ba yun? Pero Bukat ilaw. tawa yor, grabe po na imong saging. Dili ay ka ko ani ka Rudy arang. Kaya lakag pasyon niya. Nakakaroon ka pasyon. Kaya kakuan ko pero Nagkaslikod yan. Sige na aja ro. Ganahan ka mo tanong. ilang saging opposite sa ilahang kudkuran. Tanawa, ilang kudkuran. Ha? Sige nang, hiya, tikinig! Hiya! Sakay na! Sakay na ganahan pod. Ganahan pod. Kumbati! Grabe! Aras kamatso ka doon. Ganahan pod tik-tik. Adya tong tik-tik nong. Suman mo kag tik-tik. Tikto! Magsuma ko ng tik-tik, ang ko ng tik-tik, dahil ang tik-tik ba o rapod? Hey! Gadyan. Hindi na masubok ang tik-tik. Di may diha kay. Nagkuwang ko no. Pero it's a miracle fruit. Palitan. Miracle. Karon pa sugo ka. Kumana ko nung ito. Saging na. Ang gagmatsa. Ang gagmatsa ang sinaging. Usa ka bulig ako ray magkaon, di ka po mabusog. Agka di sigurong tanan. Kasara ni ka buok. Mano na naman ay tambas un-un. Sa kuto-kuto. Kani bang tanan ay sara ni ka buok sa tinuod. Pero ang iingan nga, sa palito nga, isa na kapag kali, kay taghang
ang nga Lapilain. nag-gapon. Lapilain. Nalang. Gamay. Bisan pag unsa ka gamay sa usa ka pagkaon o usa ka butag. Pinagagamay nga gawin. Kung bahin-bahinon, daghang malipay. That's giving and sharing. Ano to ikado? Grabe ano to dyan? Pero di dyan ni Hampoong. Sana naghigwaos. Dito mo ka ha. Naghigwaos. Please welcome Mayura ug ang iyahang latik ug kulo. Kulo guys. Yes, kalami sa latik ug kulo. Yan. Oha, latik made by Mayura. Latik pa dun. Alayan. Dali ra lagi kakalatik. Dali ra lagi kakalatik. Charot. It's a magic. Wow. Kay samtang nagama kag latik naghimo pug kog lyrics sa akong kuan komposisyon. Charot. Kuya nakalatik na ko. Dali-dali ni kay. Ako malagi pila ang agenda. Oh, mga to pa meron og Binlew. O Baybohol Dam, Binlew Dam. Diyan si Aisa da ito pa ni uli kay nag-ilis. Mag-iris maricho. Pabugnawon sa kay mapaslot dyan atong wait. Sayang atong kuan. Binir. Usa to. Kira sa likod. Lamigipon. Ay, Santos. So, let's begin eating class. This is Kolo. Kulo. Kolo. What's the English of Kolo? Bread. Bread. Prot. Basta to? Fruit. Bread prot. Prot. Arang latik ka kaadyo. And the result is prot. Perfect. Perfect sir. Perfect. Ah. Hanap ako. So, how to eat Kolo? Unang-una, you have to
Get the The suffocation. Yan. Get out the suffocation. And then, And then you have to panitize the panit. the talikod. Yeah, the back one. Don't too much panit-panit because there is no unod. Unod. Then maglahap-lahap. So after kuha the panit, panitation, you have to slowation. Pas aysa guys. Oy, ning tilit magkuhan. Pumilit yung ano. That's it. Wow. This is it. So this is my first time eating kulog class. Guys, Oh, itu dia. yeah. It's like kuan, kamuti and banana. Oo, saging. Eh, palabi na po planet tadi. Ngayon din eh. Talayan eh. Kuan magang latik. Bas. Nga na, mamdun na kay kuan man, ice cream. Pas aysa ka nag-inis pa. Una-una sa midari. Guys, perteng lami ah! Sabi, This is the best! Lahi pa siya sa ano? Lami man di ay. Karon tabi ka po kakaon, promise. Lagi. Wala ka naganti sa imong kinabuhi din kinabutan na kinakasuway na. Harap ka tilaw. O lagi. Yan. So this is it guys. Nabusog na ko sa kulo and then ani ratataman kay murag kumbati na kasugang tijan. Sa mga na lang ko guys. Salamat og salamat sa inyong kanunay nga suporta and bye bye. Judges TV will now sign off. Bye.